Crime and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Rina. Recorded by X Thunder Gaming. Nga naman eh. Ang bill sa tubig o kuryente, pulos overdue. Ay, na. Ay, kumatali mo inom ko, be. Pa, someday akong gihatag ni mga kwarta para sa tubig o kuryente. Ang ano na naman notice of disconnection. Ay, kung inom. Ano man? Palaga? Pa, Ayaw ko subak-subak ka, ha? Anak talang ka. Hatagin lang ko. Kung dili ka gusto hinay, kanta ka. pa. Rina? Rina? Sir? Ay, kapila ni mo gibuhat sa akong klase nga matug ka while nag-discuss ko. Sorry, sir. Ay, everybody listen. Tomorrow, be prepared ha. Mag-exam ta ugma. Class dismiss. Ay, nakatuog na sad ko. Rina, stay. Sir? Rina? Ay nanig buhat ta pagbalik ha. Sorry, sir. Makalakaw ka na. Thank you, sir. Hoy, uyab na mo ni Sir Marlac, no? Ha? Nayabag. Diin ko na ni mo makuha ng istorya, Lain magud siya tinan-awa ni mo. Malisyosa kayo ka, no? Gikasabaan gani ko kay sige na ko katog siyang klase. Ay, mao ba? Kasaba dito? Gapuha kini Sir Marlac, no? Oo. Ay, kaswerte, kas mauyab niya. Mao cute. Sige na, uy. Muli na ko kay mo duty pa ko niya. Hala, oy. Grabe, gid ka-hustle hard niya ako mega, oy. Anak ginang life, day. Rina. Sir, estudyante ko ni mo niya, maestro di ka. Uy, makaibahayan ni Rina. Kita. Ambot ba nga nung ganahan kay kung yung bisag ni ibaw kong bawal. Sir Marlac. Kayos pasabdi ko. May baw kong ganahan sa kainay. Rina. Sir Marlac. Saan nga na? Bumangon ka, uyabanti ka nini. Hoy! Pa? Bago na diya kaya mo duty pa ka. Pwede ba hindi mo katugin noon? Pa? Niyan ako sa akong gitrabahoan nga bar. Dili naman yung lumawa sa akong una-una akong damgo kanina, uy. Ngano yun ato man akong damgo ni Sir Marlac, uy. Iapag tamtingali ko. Ay, kalimutan na ako. Padayon ako sa akong trabaho. Sir, please. Pasayawa lang ko, sir. Nagkinahanglan gid kaayo ko kwarta karon. Buringog ka man tingali sultihan, oy, Olivia. Unsaon man lagi ang tao nimo pagsayaw nga, injured man nga imong tiil. Ha? Unsa man, mugawas kang kimpang dito. Sir, please, maluoy sa intawon ka na ako, Dili lagi sir. pwede, kay maguba nga akong pangwarta nimo. Sir, ako na lang. Dahil, ha? Reyna, waitress ka lang din, he. Nahibaw ko. Pero nagkinahanglan kag kwarta, diba? Tulo ka buk imong anak, Olivia. Unsaon na lang kumataktak yung ka din, he. Pero ikaw, kaya ka ni mo? Sir, igor naman ko masayaw, diba? Ako lang usay-sab ni Olivia hangtod nga maayos siya. Sure gid ka? Kay ba o manggigha ka? Kamaora ko gamay, sir. Nala, sige.
Pag-ilis dito ang costume dito. Ikaw. Dahi, Reyna. Dili nini mo kinahanglang buhaton. Mura nagigsoon akong tanaw ni mo, Olivia. Dili mahimo nga pasagdan lang tika imbis na hibaw kung na ako'y mahimo aron makatabang ko nimo. Total, dili man sa ni Permi. Karon raman sa ni. Thank you. Thank you kaayo. Ay, kulbaan man ko. First time din ako mag-pole dancing nga sexy pagit kayong gisulo pa. Ay, kaya ko ni. Kaya ko ni. Rina. Saman, ready na ka? Oo, sir. Recorded by X Thunder Gaming. Kana yun. Ano bipahawa man ka? Ha? Ano bilakaw madayon ka? O pa man mahuman ang imong sayaw? Sir, Kung kuan. ikaw, ha? Pasalamat ka, ha? Pasalamat ka nga na'y gusto nga makigtibol mo. Kay kung wapa, kamog yung duha si Olivia ang akong taktakon unta karon. Ha? Ha? Makigtable? Oo. Ibayad siya dako-dako. Kay gusto kanyang suluhon. Pero sir, ang sabot na to, igor ako masayaw, di ba? Walay pero-pero. Walay pero-pero. Pagpili, makigtibol ka o taktakon ti ka? Sir! Nagtalikod siya. Matod sa kong amo. Siya mo'y nibayad og dako rin table ko ng VIP room. Sir? Sir, pasensya na ha, pero... Reyna? Kuha na yung akong jacket, Ug sulo ba ni? And then, mamahawa na tadigikan din, Sir Morlock? Oh, the reason why nga nung ni ako, nadunggan ako si Melvin ganina. Dito sa akong klase. Nga sundan ka niya. Maong niya ako din Naibaw kong itibol ka niya. Maong gikwilyuhan ako siya ganina sa dihang nakitaan minimo. Og nibayad kag dako para lang table ko? Ori na. Maong sige na. Pahawa na. Sir, nahibaw ko maestro ka. Pero please lang, trabaho ni nako. Reyna, paminaw na ko. Okay, sige. Aron dili na ko matubang og laing customer. Willing man ka mabayad na ako. Ha? Reyna, Pila ba? Pila ba ang willing ni mo ibayad na ako, sir? oh, Sir Morlock. Okay na ko din unsa? Asa man na inyong bayad Basta, Ay, kung ingnang ani ka matuog din sa daan. sir, please lang. Dili. Di ko musugot nga ani ti ka i-drop. Knowing unsa ng orasa ro, no? Delikado kayo para nimo. Unya, babae pagyud ka. Dili ko makauli sa amo. Tuod ka nahibaw kung hubog na sa tong papa na ako iniguli na ako. Unya makulatahan na sad ko niya. Unsa? Unya nga nung di naman lang ka mo pahawa. You think kaya sa akong sweldo, sir? Ako may nagasto tanan expenses sa amo. Wala ko'y mama. Unya akong papa, nagsaligre sa dako. Unya, nag-eskwela pa ko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Unsa man? Adto ka na lang puyo na ako. Ha? Yes, mas luwas ka dito. Og mas makakonsentrate ka sa imong pagtuon. Ako'y mo gasto nimo. Busa gusto ko nga undang nakasabar nga imong gitrabawan. Unsa? Pero, dili ka ni makapekto sa imong pagtudlo? Huwag may baw rin na kundi kitara. Sir Morlock.
Sir, thank you ha sa mong pagtawat na ko din sa mong kaugalingon. Kana tungod kay Kayon sa sir. mahal ti ka, Rina. Sir Morlock. Naibaw kong dakong sayop kay maestro ko nimo o estudyante ti ka. Pero ambot ba? Nganong di ko makalikay nimo. Gikan pa lang sa unang adlaw nga nakita ti ka. Wa na ko makasabot sa kong gibati diha nimo. Sir Morlock. Sorry. Naibaw kong sayop gid ka ini. Rina, gikisan ko nimo. Di ba, ingon ko nga mohuno na kasi imong pangwarta sa ingon ani nga paagi, di ba? Wa ko nagpaabot nga bayaran ko nimo, sir. Oh, Ang tinuod ha. Dugay na ako ni gustong buhaton. Rina, Sir Morlock. at itong ipadayon sa kwarto. Dili man tuod pormal lang among panagsugod ni Sir Morlock. Pero gibati na mong mahal gid na mo ang usag-usa. Hinungdan ka nagkasinabot mi og nadugay ang among relasyon. Dako kayo kung pasalamat niya kay siya mo initabang nako aron mahatagan ako gatumanan ng akong pangandoy. Dili kid lalim ang among giagian tungod kay gamayng sipyat lang namo sa una. Pwede kayong mataktak sa Sir Morlock sa iyang trabaho, isip magtutudlo. Mao ning extra careful gid mi sa among mga lihok. Og salamat sa Ginoo nga wara sa gid mi pasagdi. Karon, amo nang giplano ang among pagpakasal og naa na sad mi umaabot nga anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitong mga higalan kaagi ni Rina nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan 10,000 hours. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag mga sukin di paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadres lang ni ining tulumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong